sa pagtindog ng Iso. Nakita yung Bible sa sulat ni Paul nga tukang Timothy. Sa 2 Timothy chapter 2, sugod ta sa 11 hangtod sa 13. Mao niya mga pulo nga atong mabasa. Kasaligan ang pulong nga nagaingon. Kung galing kita nangamatay man uban kaniya, kita mga buhi usab uban kaniya. Kung galing kita magaantos man, kita managhari usab unya uban kaniya. Kung galing kita dili man moangkon kaniya, kita dili usab niya pagaangkonon. Kung galing kita dili man kasaligan, siya magapabilin nga kasaligan. Kay siya dili man makapanghimakak sa iyang kaugalingon. Talakpakan nato ang Diyos sa iyang mga pulong. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Dalay gunog sinimbaho ng mga Diyos. Amahan, nagapasalamat kami ni matahong kautuhon. Nabati na mo Ginoo ang imong mga bulawanong nga pulong o Diyos nga gidalas sa imong alagad, Pastor Joe Abadilla. Salamat kay Ginoo nga diin. Gihimo kining adlaw nga dako alang sa among kinabuhi. Ug niya kami o Diyos, ninyong dapit nga balaan Ginoo nga kami nagabarog ug andam sa pagpatalingog sa imong nga pulong ugan. Buksan mo ang mga salabutan o kasing-kasing nga mamahimong mainandam o Diyos ni mga taknaa. Kung na may mga butang nga diin mo'y makasamok sa among mga nahuna, ipalayo kana mo o Diyos. Niya kami Ginoo, nagtutok o nagtanaw sa imong presensya Ginoo ni mga taknaa. Uban sa imong pulong o Diyos, sayod kami Ginoo nga ikaw kauban namo nining adlaw. Lord, i-bless mo kini nga dapit. Bisan pa sa imong alagad nga magadala sa imong mensahe. Gamita siya Ginoo nga makusganon ni mga taknaa. Pagadihugan mo siya o Diyos sa imong balang Espiritu Santo. Ug maingon ka namo o Diyos nga diin kami kauban karon. Nga mga patalingog siyang mga pulong, nga di masabta na mo ang mga mensahe o Diyos nga din iyang pagkadadon ni mga taknaa. Panalinginan mo Ginoo, hallelujah kanamo karon nga diin sakop sa mong iglesia ning mong panimalay nga balaan nga dapit. Gikan sa mga gamayng bata ug ngadto sa mga hamtong. Hallelujah, ingon nga kami nagakalipay og dako o Diyos nga mabati na sab namo ang imong matamis nga presensya ning adlaw. Mahimong mamauli kami Ginoo nga dili mahimong sayang kining amo ang pagpatalingog sa mga pulong. Balo namo kini Ginoo sa among matag panimalay. Usa kini ka grasya nga amo kaning mabatunan ni mga taknaa. Bless mo sab bisan pa kang Pastor Jemaima. Hallelujah, sa iyang kinabuhi. Panalinginan mo siya Ginoo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Padayon ang among pagtawag kanimo Ginoo. Padayon among pagpasidungog kanimo Ginoo sa imong gamhana nga palan. Hallelujah. Uya kanimo Ginoo kami nang magsaligon nining adlaw o Dios. Nga do nagayoy dagkong panalangin nga gabubo mo nimong dapit o Dios. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat kay Ginoo sa imong mga pagpanalangin kanimo nga langit nun. Bisan pa sa mga butang espiritu, material, physical, ug emosyonal, ug labos sa tanan sa spiritual. Wala kay magkulang ka na mo Ginoo. Nadawat na mo kini mga butang gikan kanimo o Dios. Busa ibalik na mo Ginoo ang tanan kay mayaan. Dalaygon ikaw sa pangalan mo Ginoong Hesus. Amen and amen. And thank you so much for all your blessing. Hallelujah. Palakpakan nato ang Diyos. Give God the glory. God is good. Palakpakan ang Diyos. Thank you, Lord. Hallelujah.
Ang mga pulong nga atong gibasa pagsugod. It is a faithful saying, for if we be dead with Him, we shall also live with Him. If we suffer, we shall also reign with Him. If we deny Him, He also will deny us. If we believe not, yet He abideth faithful. He cannot deny Himself. Magadala ko og mensahe aning adlaw, aning verses mga igsoon, the faithfulness of God. Ang pagkamatinud-anon sa Diyos. Nasayod ko nga kung tugkaron nato ang pagkamaayo sa Diyos, lapaw ni sa atong nasabtan. Kung atong sukdon ang kamatinud-anon sa Diyos, lapaw kay sa atong masukod. Kay ang iyang pagkadako, dili matugkad. Aduna siya'y mga laraw, nga labaw kay sa atong mga laraw. Amen. O atong hisgutan na ani nga adlaw, the faithfulness of God. Makasalig ta sa kamatinud-anon sa Diyos. Amen. Pwede na to mahurot ang tanang kumpiyansa o pagsalig kung ang pagkamatinud-anon sa Diyos mo'y atong tanaon. Amen. Matod pa sa mga pulong atong gibasa, bisan pa kung dili ta magmatinuhuon, ang Diyos magpabilin nga matinud-anon. Dili siya makalimod sa iyang kaugalingon. Dili na to matulak ang Diyos para malayo siya sa iyang pagkamatinud-anon. Bisag unsay pagsupil sa tao, dili ni makapatarog sa pagkamatinud-anon sa Diyos. Ngani, bisan nagbaha na ang kadautan sa kalibutan, ang faithfulness sa Ginoo nagpabilin. Kung ikaw na lang usang nabilin nga matarong sa kalibutan, makasalig ka sa pagsangpit sa Diyos, nga ang iyang faithfulness dili matarog, bisan pang kalibutan wala na magtagad sa Diyos. Palakpakan nato ang Ginoo. Busa makasalig ta kung magpabilin lang pudtang matinud-anon, ang Diyos magpabilin nga matinud-anon. So, dili nato siya maagda nga mausab siya, dili nato siya masulayan aron nga dili siya magmatinud-anon. Matod pa ni Paul kang Timothy, kung kita dili man matinuhuon, nagpabilin ang Diyos nga matinud-anon. Salamat kay sa tanang panahon makasalig ta, bisan nga ang kinabuhi matapos sa iyang tagal, ang mga saad sa Diyos nagapadayon tadla sa tanang kapanahonan. Kung may saad siya karon ug dili ka nakaabot sa panahon, praise God, pero dili kalimbungan sa Diyos bisag wala ka na sa kinabuhi. Ang iyang mga promesa nagapadayon sa walay katapusan. Daigo nato ang Diyos sa iyang pagkamaayo. Sa tanang panahon, makasalig ta sa Diyos. Makasalig ta sa iyang mercy, sa iyang kaluoy. Nabisag mapukan ta sa makadaghan, sangpito nato ang kaluoy sa Diyos, tag-iya sa pagkaluoy ang Diyos. Makahimo siya sa pagkaluoy kanato sa mga panahon sa atong kalisod. Makahimo siya sa pagkaluoy nato panahon sa atong kapakyasan. O wala ta limitahi sa Diyos, kapilat ta mapakyas, nasayod siyang mahuyang kita mga igsoon. Pero ang mercy sa Ginoo endureth to all generation. Hallelujah. Makasalig ta kung ang Diyos mo'y atong pangayuan sa kaluoy, dili siya kahutdan sa pagkaluoy. Ang iyang kamatuuran, nagapadayon sa walay katapusan. Makasalig ta nga matuod ang Diyos sa iyang mga pulong. Makasalig ta sa gugma sa Diyos nga dili mulubad, sama sa gugma sa tao. Nga abuton sa kapuol, abuton sa kalaay, pero ang gugma sa Diyos bisag abuton kag kalaay,
nagpabilin nga timos ang iyang pagmahal. Makasalig ta sa tanang panahon sa paghigugma sa Dios. Makasalig ta sa Dios sa tanan niyang mga promesa sa iyang mga pulong. Walay laktawan, walay pakyason sa Dios. Kung siya magpasalig, kaya sa Dios buhaton ng iyang mga saad. Makasalig ta sa Dios sa iyang pagpasaylo. Bisan kapila ka, makahimog paglapas o sa kadlaw niyana ang mga tinunan nang tinanaway sila sa pag-ingon. Kapila ba nako pasayloon ang akong igsuon kung sila makasala? Kapito ba? Matud pa sa hirwa kong mag-ingon kaninyo nga kapito. Kung dili kapituan sa kapito. Nagpasabot nga kung muduol siya, mga igsuri, pasaylua siya. Bisag kapila o sa kaadlaw makalapas ang imong igsuon ug mga igsuri, pasaylua siya. Sa tanang panahon, basta kay may panghuna-huna patanga may Diyos nga makahimo sa pagpasaylo. Wala iha pa ang gidaghanon sa atong paglapas, ang iyahang mahigugmaong kalulot, labaw pa kay sa atong mga kapakyasan. Saligi ang Diyos, bisag may pagbati ka nga dunay kapakyasan. Saligi ang Diyos, bisan pagkon imong giuna-huna nga ikaw may kadautan. Kay tagiha ang Diyos sa pagpasaylo, tagiha ang Diyos sa pagkaluoy, ug ang iyang paghigugma walay pagkupas. Hallelujah. Walay usa sa iyang mga pulong nga dili musangko sa pagkatuman. Mawana ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong dili gayod mahanaw. Sukad pa sa sinugdan sa pagpamulong sa Dios sa creation, nakita nato ang buhat sa iyang mga pulong hangtod karon. Ang gininhawa nga gihuyop sa atong unang ginikanan, mingkatay sa tanang mga kaliwatan, bisan nga ang kabuhatan nakatagamtam og paghukom sa panahon ni Noah. Wala mukupas, wala mukubos kung unsa ang promesa sa pagsanay. Nagpadayon nga ang kinabuhi nagalihok sa matag usa ka nato. Mahanaw ang langit ug ang yuta, panakong pulong dili gayud mahanaw. Ang pulong nga atong gitapigan sa atong kasing-kasing, labaw pa kay sa bulawan, labaw kay sa bisan unsang butang. Barugi ang mga pulong sa Dios nga imong gitipigan. Mahanaw ang langit ug ang yuta, panang iyang mga pulong dili gayud mahanaw. Hallelujah. Sa New Testament, mga igsoon, ang iyang mga pulong, siya nagpasabot nga kining mga butanga kinahanglang mahitabo aron nga ang kasulatan o ang mga nahisulat matuman. This must happen so that what is written must be fulfilled. So kung dunay mga panghitabo, kini nagtug-an lang sa katumanan sa mga pulong sa Dios. Ang iyang pulong dili mapala bisan pa nga muagi ni mutadlas og taas nga mga panahon, daghang katuigan, mawala ni sa hunahuna sa tao, mawala ni sa kasing-kasing sa tao, pero kini magpabilin sa paglungtad hangtod sa kahangturan. Mahanaw ang langit ug ang yuta, panakong pulong dili gayud mahanaw. Walay laktawan, samtang ang pulong sa Dios padayon nga nagapamuhat sa iyang katuyuan. Walay laktawan hangtod nga ang tanan matuman gayod. Matthew 5:18-24. Luke 1:20, ang akong mga pulong matuman sa iyang panahon. My word shall be fulfilled in their season. So kung doon na kay gitipigan nga pulong sa Dios, dili nato ni maapura sa imong gusto, kundi maghulat ka sa eksaktong panahon nga kini matuman og pagabuhaton sa Dios. Amen. Nagkinahanglan tag pailob, nagkinahanglan tag padayon nga pagkamatinuuhon ug pagsalig, samtang nagapaabot ta sa mga promesa sa iyang mga pulong. Amen. Praise God. May taong gisaaran ang Diyos sa Bible nga mao si Abraham, nga giila natong amahan sa pagtuo. Ug ang saad sa Diyos kaniya sa panahon nga wala pa siya anak, I will make of thee a great nation.
Kung sa imong bahin ikaw ang gisultian sa maong panahon, si Abraham may igo ng panuigon na hapit na mulabay sa panahon ng iyang asawa na pwede pa magsamkon. Pero dito siya gisaaran sa Dios nga mahimo kang usa ka dakong nasod. Usa ka butang nga atong mabantayan nga kon ang pulong sa Dios mosangko sa pagkatuman, dili ni siya moagad og sitwasyon og mga sirkumstansya. Ayaw tanawa ang imong katakos kung saaran ka sa Dios. Ayaw tanawa ang imong pagkatao kung saaran ka sa Dios. Kaya ang Dios may paagi alang sa pagpatuman sa iyang mga saad sa imong kinabuhi. Hallelujah. 25 years pa ang gihulat aron matuman ang gisaad sa Dios kang Abraham nga mahimo kang dakong nasod. Kita siguro may mga giklaim ta sa Ginoo nga mga 1 year pa lang gilaay na ta. Ang uban mga 3 years pa lang nangandoy ta. May panahon nga pag-pray na to, kusog kaayo ang presensya sa Dios. Ug nga tungod niya na imong gihunahuna nga duol ng tubagon sa Ginoo. Siguro ingana pod ang nasinati ni Abraham sa panahon nga yang gipaabot ang mga promesa sa Dios. Samtang nagpaabot siya, kung may salamin siya sa iyang balong-balong, matag tuig gitan-aw niya ang pagkahugo sa iyang lawas kay taas na ang iyang panuigon. Ug ang promesa alang lang sa mga batanon, alang lang sa may katakos pa nga pwedeng manganak. Pero siya, nagkaanam na siya kakulang, ug ang pagtan-aw niya kang Sara na malisud na nga mahitabo. Hangtod nga nag-80 na ang edad, hangtod nga nagtaas na gyud kaayo, kay 25 years pa ay natuman ang gisaad sa Dios ngadto kang Abraham. Ang pagdasig sa Dios kang Abraham sa mga panahon nga mangita na si Abraham sa promesa sa Dios. Si Abraham hingsamot sa pagkadato, sa bulawan, sa bahandi, sa kabtangan, dato gihisgutan gisa sa Biblia nga dato si Abraham. Sa ato pa dili lang kay tinumo-tumo nga istorya kung dili nagtugan sa tinuod. Ang Diyos nga tag-iya sa bahandi nga gikupta ni Abraham, nagsulti nga si Abraham dato sa kahayupan, bahandi, bulawan o salapi. Yes, hallelujah. Hallelujah. Nangita na siya sa kaliwat nga mahimong manununod sa iyang kabtangan. Busaw sa kaadlaw ni ana nakita sa Dios ang tinguhan ni Abraham, nag-apurado na siya, wala mawadig pagtuo si Abraham, pero ang kasipyatan usahay kay kung saaran ta sa Dios, apurado ta sa panahon. Kini bayang mag-apura ka sa Dios, lagmit ka makasayop. Kay dili nato gihulat ang eksaktong panahon sa paglaraw sa Dios. Dili ang atong gusto matuman, kundi ang gusto sa Dios. Kung gisaaran kag usa ka butang, hulata kay kini buhaton gyud sa Dios. Kay dili mo labay nga kawang ang iyang mga pulong mosangko gyud ni sa pagkatuman. Bisag abuton nagkahugo imong lawas, kahuyang ang imong kinabuhi, pero ang pulong sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Usa ka mabituon nga kagabhion gipagawa si Abraham sa iyang balong-balong. Siguro tulog na si Abraham, gipukaw siya sa Dios. Gumawas ka og hangdang kalangitan. Makita nimo ang bagang bituon kanang nagkatunga-tungang gabi na. Linaw kaayo tinaw ang kalangitan og nabulit sa mga bituon sa pagtanaw ni Abraham. Mingon ang Dios kang Abraham, sulay pag-isip. Doon na ba'y tao makaisip sa kadaghanon sa mga bituon? Kung matod pa sa Diyos kang Abraham, sa ingon niya na pag-aisipon ang imong kaliwatan. Pag-abot na sa taas nga panahon, hangtod nga si Abraham natapos sa iyang panuigon, usa lang kabituon ang iyang nakita sa iyang kaliwatan, nga mao si Isaac. Pero kung ang Diyos magsaad, dili ni siya sa sukod sa katason sa imong kinabuhi, dili ni sa sukod sa imong gusto, kung ipadali sa Dios ang iyang promesa sa iyaning pagbuot.
Kung langay-langayon sa Dios ang iyang promesa, may tuyo ang Dios sa imong kinabuhi. Hingpit ang paagi sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ug dili ta magmahay, kung dili lang ta mag-ukon-ukon sa pagsalig sa Dios, dili nato kumidyahan ang matinud-anong kinabuhi sa Dios. Makalaom ta sa Dios. Matud pa ni Paul, kung dili mo kasaligan, ang Dios magpabilin nga kasaligan. Kung dili siya mahimong magbakak sa iyang mga pulong. Si Isaac na ang nakita ni Abraham. Pero sa wala na si Abraham, buhi gihapon sa handumanan sa iyang kaliwatan. Kung unsa siya sa pag-ila sa Dios o giisip siyang amahan sa pagtuo. Duha ka kaliwatan ang giandam sa Dios kang Abraham, wa siya masayod ani. Ang iyang gipaabot ang kaliwatan sumala sa iyang bloodline. Pero ang laraw sa Dios, mahimo siyang amahan sa mga kaliwatan nga magtutuo. Ug may kaliwatan si Abraham nga dili sa bloodline, kundi nasunod ang paagi sa iyang pag-ila sa Dios, nga giila siya sa Dios diha sa iyang pagmatarong kang Abraham. Gimatarong siya tungod sa iyang pagtuo. Hallelujah. Dili gyud magbakak ang Dios sa iyang mga pulong. Gituman sa Dios ang iyang saad kang Abraham bisan saylo na sa iyang panahon. Muna akong usbon mga igsoon, dili ta maghimog pagkamatinud-anon sa sukod sa atong panahon. Dili na to putol-putulon ang panahon sa atong pagkamatinud-anon sa Dios. Kay ang promesa sa Ginoo lapaw kay sa imong panahon ngadto na sa sunod nimong mga kaliwatan. Dili ka malimtan kung makalimot ang imong kaliwatan, ang kalangitan nagtug-an nga ang imong kaliwatan na nag-enjoy sa panalangin tungod kanimo bisan naa ka na sa lubnganan. Palakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Ang kamatuoran sa Dios sa iyang mga pulong ngadto ni sa tanang mga kaliwatan. Dili lang kay nagpaila siya nga siya mao ang sinugdan ug ang katapusan. Dili lang kay nagpaila siya sa wala pang kabuhatan siya mauna. Nga mao ang Dios nga naglungtad sa iyang pagkamao. Mao ni ang kamatuoran sa iyang mga pulong nga nagalungtad sa tanang mga kaliwatan. Magpabilin ta sa iyang mga pulong. Hallelujah. Kaya ngayang mga pulong nagtug-an sa pagkamatarong sa Diyos. Gitug-an sa Diyos ang iyang kinaiyahan, pinaagi sa iyang mga pulong. Ug kung unsa ang pagtug-an, kung nagtug-an ang pulong sa Diyos nga ang Diyos matarong, kini iyang pagkamatarong nagalungtad sa tanang kaliwatan. Kung ang iyang pulong nagtug-an nga siya balaanon, ang iyang pagkabalaan nagalungtad sa tanang mga kaliwatan. Ug ingana ang atong pag-ila sa Diyos sa iyang mga pulong tungod sa iyang kamatuoran. Hallelujah. Sa Psalm 111:3, His righteousness endureth forever. Ang iyang pagkamatarong nga gipadayag sa iyang mga pulong nagapadayon sa walay katapusan. His mercy endureth forever. Psalm 118:1, ang iyang mahigugmaong kalulot nagalungtad sa walay katapusan. Hallelujah. Panahon sa kasuguan, sa gikahatag na ang pulong pinaagi kang Moises. Daghay kastigo ang Diyos nga gipaabot sa iyang katawhan sa panahon sa ilang pagsupil. Ilabi na sa panahon nga mutalikod sila sa Diyos nga nagkuha kanila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Hallelujah. Daghay mga kakulian nga naagian panahon sa kasuguan ng katawhan sa Israel. Pero may mga pulong nang gipasiuna sa baba ni Haring David. Sa pagtug-an nga ang pulong sa kamatuoran ug ang kaluoy sa Dios magkaabot. Truth and mercy are met together. Psalm 85:10. Ato pa kung ang pulong sa Dios na mao'y magtug-an, diretso diha ang judgment sa panahon nga makalapas ta. Pero nag-abot ang truth ug ang mercy. Nagpasabot nga bisag sad-an ka, pinaagi sa mga pulong, ang nagpugong sa paghukom ang iyang mahigugmaong kalulot. Truth and mercy are met together. Ang kamatuoran sa Diyos
Hallelujah. Diha sa iyang kalulot na, dili na sa iyahang kamatuoran. Gipadayag sa Diyos ang iyang pagkamatarong, Thank you, Lord Jesus. minaagi sa iyang mga pulong. Sa matag kasayop sa katawhan sa Israel, may judgment nga nag-abot. Ang kamatuoran sa Diyos mo ni magtugan sa kalapasan na mahimo sa tao. Kaya ang tanang paglapas sa pulong sa Diyos usani kasala nga pagaisipon. Ug nunay mga silot kung imong tanaw ng kasuguan matag sipyat may mga silot aron nga mahupay ang kasuko sa Diyos may kaintabling mga halad ug pagsimba nga imong pagabuhaton. Gihukman na sa kasuguan ang paglapas nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Sa Romans 6:23, and it is appointed unto men once to die, then the judgment. Mao ni ang mga butang nga gipahayag sa mga pulong sa Dios nga mao ang kamatuoran. Hallelujah. Ang mga pulong ni King David nga ang iyang pulong ug ang iyang mahigugmaong kalulot managkatagbo. Ug matod pa sa sunod nga bahin sa maong verse, and righteousness and peace have kissed each other. Ang pagkamatarong sa Dios nga gipadayag sa iyang mga pulong ug ang kadaitan nagkahalukay, nagka-embrace, nagkalamanuhay, mangiso, nagkagaksanay. Sa ato pa, ang nagpugong sa hukom sa Diyos, mao ang kadaitan sa Diyos. Nga angaya na onta, tang hukman tungod sa sala, pero ang kadaitan, ang pakigdait sa Diyos, mo nigakos sa iyang mga pulong. Aron nga tagaan, taghigayon nga makaduol ta sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, alang sa pagpasaylo sa atong mga sala. Muna nga ang kaluoy sa Diyos mianhi, God's mercy came. Sa dihang ang Diyos nagpakatao. Muni atong masabtan mga igsoon nga siya sa sinugdan mao ang pulong. Pero sa nahimo siyang tao, nahimo siyang mercy. Nag-abot ang truth ug mercy sa katuyuan, sa laraw sa pagluwas sa tao, gikan sa atong mga sala. Gitagna ni sa Isaiah 7:14, nga usa ka babaeng ulay magsamkon maganak usa ka batang lalaki ngalan pagkatawag Emmanuel, ang kahulugan na ang Diyos uban nato. Tato pa ang Diyos nakigdait na sa tao bisan ang tao makasad-anon. Kining bata nga matao sa Nueva Ecija, Diyos nga magagagahom, amahan nga walay katapusan. O gipaluap ni sa angel sa dihang nagsamkon na si Maria ang katong pamanhunon nga makigbulag. Gipasidanan nga ang gisamko ni Maria lalang sa Espiritu Santo paganganlan nimo ang mata nga mataong lalaki nga Hesus kay siya magluwas siyang katawhan gikan sa ilang mga sala. O kini natuman gihatod sa tukma nga panahon in the fullness of time. Muna nga ang laraw sa Dios sa pagsulti sa iyang mga pulong naghulat sa eksaktong panahon aron kini mamatuman mga igsoon. Ang dapat mag-enjoy ta sa mga blessings sa Dios kanang ang iyang mga pulong naa na sa panahon sa iyang pagkatuman. Dili nato ma-anticipate ang mga laraw sa Dios nga naa pa sa unahan. Di nato maagda ang Dios nga maapura ang panahon. Tama na lang nga mag-enjoy ta sa tukma nga katumanan sa iyang mga pulong sa atong panahon. Sama aning grasya nga kita naluwas pinagig pagtuon din hita mag-enjoy mga igsoon kay nagsugod nig taas nga panahon hangtod kinigituman sa Dios. Hallelujah. Muna nga kulang ta sa kalipay kung mag-una ta sa mga laraw sa Dios. Wala nimo ipahaom imong kinabuhi sa tukma nga grasya ug pabor sa Dios sa imong panahon. Hallelujah. Wala ba ta magkalipay karon mga igsoon nga ang promesa sa Dios nagkatuman sa atong panahon? It shall come to pass in the last days that I will pour out my spirit upon all flesh. Ug nagsugod ni sa apirom halos 2,000 anyos nang nakalabay. Ug sa katumanan ani nga mga pulong hangtod karon nag-enjoy kita sa katami sa presensya sa Dios. Muni eksakto nga iuban nato ang atong kasing-kasing, iuban nato atong hunahuna sa kamalipayon nga gituman sa Dios ang iyang mga saad. Hallelujah. Ang Kristo na tao, wala ta kakita sa iyang naong, pero siya mao ang grasya sa Dios alang sa atong mga sala.
aron makadawat kita kapasailuan. Usa ni kakadaitan nga gihimo sa Dios sa diyang nagpakatao siya. Sa kinaiyahan sa Dios uban sa iyang mga pulong, bisag pagtan-aw lang sa iyang himaya mamatay ka. Si Moises nangandoy, pakita ako sa imong naong. Moises, walay taong mabuhi kung makakita sa akong naong, makakita sa akong himaya. Pero sa dihang ang mercy sa Dios gikapadayag, sa nakaplagan siya sa dagway sa usa ka tawo, pwede siyang mahikap, matutukan tungod kay ang pulong uman ang grasya sa Dios, mercy sa Ginoo. Muna naghimog agianan aron nga ang mga makasasala makaduol sa Dios. Kung wala pa ni buhatang nga laraw sa Dios, nagpabilin tang tuwa sa layo, nga ang kahadlok nato sa sala magdala nato sa hukom sa silot sa katapusang mga adlaw. Pero sa diyang nagpakatao ang Diyos, nagpaila siya sa yanong pagpaila, nagdala siya ngalan nga kini ngalan nagdalag kaluwasan, walay bisan unsa nga ngalan nga gihatag sa silong sa langit ngadto sa mga tao, nga pinaagi ni maluwas kita mga igsoon. Ug mo ni ngalana atong gidaig Jesus Christ, kay mao ni ang Dios nga nagpakatao, nagilaraw sa Dios sa taas nga panahon. Mao ni siyang nagdala grasya sa pagluwas kanato, pinaagi sa iyang pag-anto sa Kalbaryo aron nga kitang tanan makaduol kita sa Dios. Ang iyang kamatayon, ang iyang dugo, ang iyang pagdupa sa krus na himong agianan aron kadtong nangitag Dios makakitang Dios, kadtong motuo sa Dios makaalagad sa Dios mga igsoon. Ug hinangpunon sa Dios ang pag-alagad, dili gitanaw ang atong pagkamakasasala, kay nasayod ang Dios nga nagbaguod ta sa silot sa sala, gihambin nato ang kabugat sa pagkasad-an. Pero usa kadlaw misinggit siya, umari kanako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan, kay papahulayon ko kamo. Hallelujah. Ang iyang pagpakita dinhi sa kalibutan, tumanon niya ang gimbutan sa balaod, ang iyang kamatuoran, ang iyang mga pulong, ug kay nagdiman og halad ang kasuguan kadtong walay kunot, walay mansa. Ang Dios nagpakataron maandam yang lawas nga halad nga gidiman sa kasuguan aron matubos ta gikan sa pagkatinunglo sa kasuguan. Ug naghatag kining agianan sa matag usa nga mutuo, ug gituman sa Dios ang gisulti sa baba ni Haring David, the truth and mercy met together. Ug nahitabo ni didto sa Kalbaryo samtang nagdupa sa krus ang atong Ginoo. Kay ang iyang kamatayon sa krus nahimong agianan aron makaduol ta sa Dios. Sa Hebrews 10:19, usa ni siya ka paglaraw sa Ginoo, dili lang ni kay komedyahan sa tao nga mangita tag Dios. Dili ni siya sayon-sayon nga butang nga paglaraw sa Dios, kita nakakaplag ta og Dios. Ang Dios mo'y nagpakita diha sa lawas aron makailata og Dios o makaalagad tag matuod nga Dios. The truth of God in His mercy, ang kamatuoran sa Dios diha sa iyang mahigugmaong kalulot. John 12:46-48, matud pa ni Jesus Christ, I am come a light into the world, that whosoever believeth on me should not abide in darkness. And if any man hear my words and believe not, I judge him not. For I came not to judge the world, but to save the world. He that rejected me and receiveth not my words hath one that judgeth him. The word that I have spoken, this same shall judge him in the last day. Oh yes. Glory. Thank the Lord. So, ang lawas ug ang pulong nagpakita mga igsoon, ug nagsulti siya, ingon nga kahayag mianhi ko sa kalibutan, aron nga ang tanan mo salig kanako dili magpabilin sa kangit-ngit. Kung dunay magapatalingog sa akong mga pulong ug dili mutuo, dili ko maghukom niya, kay wala kumuanhi aron sa paghukom sa kalibutan kun dili sa pagluwas sa kalibutan. Ang magasalikway kanako dili mo dawat sa akong mga pulong, kaniya dunay maghukom. Ang pulong nga akong gikasulti, mauo niya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Sa ato pa, bisag kapila ta makasala karon,
wala pa'y automatic nga judgment. Oh God. Hallelujah. Nganong wala dali-daliya ang paghukom aron nga tagaan taghigayon nga makaduol ta sa mercy sa Ginoo. Makapangayo tag sorry sa Dios kay usa ka makalilisang higayon ang adlaw sa paghukom. Ang paghukom sa Dios wala na iko kaluoy, pero karon naa pa sa pagkaluoy ang Dios. Wala tanawag unsa ta ka masalaypon, unsay kapakyasan aning kinabuhi. Andam ang Dios sa pagpasaylo. Ang ngit-ngit ninyong kinabuhi mahimong hayag na nga kinabuhi. Ang makasad-anon nga kinabuhi mo o ng mataro nga kinabuhi sa pagduol diha sa Diyos. Thank you, Jesus. Nagapaabot ang kabuhatan sa dakong adlaw sa paghukom. Pero may kanaog ang Diyos with His mercy. Truth and mercy met together para tagaan taghigayon. Walay pagpili ang Diyos unsa man ka nga rasa o pinulungan, tagadiin man ikaw. Kutob sa makasasala nga moduol sa Dios gitagaan tag altar sa paghinulsol. Ug ang halaran sa paghinulsol mao ngalan sa Ginoo. Sa akong ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglang igawali sa tibuok kabuhatan sugod sa Jerusalem. Kung gihukman pa ta diha sa atong kapakyasan, dili ta maka-enjoy sa paglipay sa Dios. Pero bisag kapilat na umod, pagtawag nato sa Ginoo, mapil gihapon nato ang gugma sa Dios nga naghatag natong higayon sa paghinulsol, mga igsoon. Usahay atong daw sa atong huna-huna nga naghilom lang ang Dios. Oh God. May mga kapakyasan usahay nga mahimo sa tao nga bisag dayag nakahimog kalapasan mo ingos la, okay man ko. No problem. I'm fine, no problem. Naguna-huna nga okay ra gihapon bisag dunay sala nga gibuhat. Kay dili pa ni panahon sa judgment. Glory to Jesus. Pero ang kamatuoran sa Dios nagalungtad sa walay katapusan. Samtang ang pagkamatarong o kadaitan sa Diyos nagkaabot pa, nagkahalok pa sila. There is no immediate judgment na mahimo, mga igsoon. Gitagaan taghigayon tungod sa iyang pag-antos sa Kalbaryo, nasayod ang Diyos nga makasad-anon ta. Busa andam na siya sa tanang panahon nga kita masipyat basta moduol lang ta sa paghinulsol, mga igsoon. Ang atong gitan-aw kadtong ulahing adlaw sa paghukom kay wala natoy ko kaluoy, mga igsoon. Di na to panahon sa paghinulsol, di na to panahon sa pagpasaylo, panahon na to sa pagsilot sa mga salaod nga mahimo sa tao. So dunay kumpiyansa usay nga mahitabo sa tao tungod lagi kay ang Dios karon naa pa sa pagkaluoy. Padayon gihapon sa pagkinabuhi sa sala nga ginagmay. Na maingon ta, why problema? Okay ra man gihapon. Pero kitagaan tag panahon sa Dios nga makapamalandong ta. Walay sala nga mahimo sa mga magtutuo nga dili ta i-convict sa presensya sa Dios. Hinaot nga dili nato i-deny ang hilom nga pagpahinumdum sa Dios sa atong kinabuhi. Kaya ang makalilisang adlaw sa katapusan, mga igsoon, di ka kaabot sa katapusan kung maabot ta sa kinutuban sa tong adlaw nga dili ta kapakwi sa paghinulsol, aning panahon sa grasya, mga igsoon, ang hukom sa Dios wala na ikukaluoy. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Bisag di na lang nimo itugan, kita masipyat magita daghang paagi. Pero nangita tagdapit, Lord, pasaylo ako, liguna ko sa akong pagkinabuhi. Aron makapadayon ko sa imong pagtawag. Likaya nato, mga igsuon, ang pagminaot at ubangan sa Diyos. Sa panahon nga makalapas ta, usahay maghuna-huna ta only a small conviction, gamay naman pagbati, di man siguro bugat ng sala, kasabot man siguro Ginoo nga ingana ko kahuyang small guiltiness, gamay naman nga sala.
Ang dili pagbuhat sa kabubuton sa Dios ginagmay ra na nga butang. Pero si Sikaraya sa wala pa matapos sa panahon ni Jerubbaal katong pag-rebuild sa Jerusalem, nagunit siya og tuntun mga igsoon o gisunggit ni Sikaraya. Ang pag-ingon sa Sikaraya 4:10, "For who hath despised the day of small thing?" Kinsa may makatamay sa adlaw sa gagmay mga butang. Ang gamay, ang langaw kung mahulog sa lana makapabaho sa tibuok timpada sa lana. Ang gamay nga minasa makapatubo sa dako nga pagmasa. Busa matud pa ni Sikaraya, "For who hath despised the day of small thing, for then shall rejoice." Usahay ignore natong gagmay mga butang, "shall see the plummet in the hand of Jerubbaal. With those 7, they are the eyes of the Lord which run to and fro through the whole earth." Namatod pa ni Jerubbaal, nagkalipay sila samtang si Jerubbaal naggunit sa tuntun. Uban sa 7 ka mga mata sa Ginoo nga naglukop ug nagsuroy-suroy sa tibuok naong sa yuta. Ang gamay ug dako nga butang kung sa laod gid na siya mga igsoon. So alang sa church, kinahanglan i-consider nato atong pamalandungan ang small spot, small wrinkle, without spot nor wrinkle ang required. Na walay kunot buling ugman sa dili gyud ta magkinumidya sa Dios. Samtang karon ang iyang kamatuoran gigunitan pa sa iyang grasya mga igsoon nga dili diretso maka-implementar og judgment tungod kay naglabaw pa ang pagkaluoy sa Dios. Kung dunay gagmayng conviction nga kita makasasala, nakasala kita, may altar ta padayon nga magduol sa Dios. Munigi prayer ni King David, "Hugasi ko sa mga natagong sala sa sulod nako. Bisan pagani ang paghisgot sa sala sa iyang kabatanon, hugasi ko sa sala sa akong kabatanon." Adili ta magtipig og sala tubangan sa Dios mga itagsuri kanunay mga igsoon, dili ta mo kumpiyansa sa gagmayng pagbati mo ta. Okay raman ko gamay ra mga sala, okay raman ni mura raman ni ing ana ra kayano nga mga butang. Pero sa wala pang adlaw sa paghukom, nagtanaw na ang Dios nga murag tuntun mga igsoon. Makita ang gamay inclinar sa atong kinabuhi. Makita ang gamay salop. Kinsabay muyaga-yaga sa gagmayng mga butang. Kinahanglan matagaan nato og pagtagad. Kay duol na ang pag-anhi sa atong Ginoo mga igsoon. God's truth and mercy na ginunitay ang truth ug mercy sa Ginoo, nagkako sila aron tagaan tag chance nga magrepent sa atong mga kasyatan. Ayaw pag-ingon nga makasasala, pero nganong maghinulson magkamuran makasasala, atong gi-accept daan nga masayop ta sa atong pagtan-aw, mahugawan ang atong tinanawan, ang atong hunahuna usahay mahatdan og hugaw sa butang nga atong makita. Usahay ang atong pagbati mahugawan sa sayop nato nga mga panulti sa daghang paagi mga sayop ta. Pero salamat kay naggakos pa ang kamatuoran ug ang mercy sa Dios nga makahimo ta sa pagduol. Lord, hugasi ko sa akong mga kalapasan. Ang Israel, panahon sa ilang mga paglapas, matod pa sa Ginoo, "For I, the Lord, thy God, will hold thy right hand." Nakigunit ang Diyos sa kamot sa Israel, nakig-holding hands ang Ginoo sa Israel. Bisan naghimo silang paglupis, pagsupil, pagsupak sa Diyos, pero ang Diyos mo'y naningmot nga magunitan sila, nga nag-holding hands. Sa atong panahon, mga igsoon, salamat sa presensya sa Diyos. Sa matag panahon nga ato siyang mabadsyagan, nagtanyag ni sa mercy sa Ginoo. Kabantay ba mo bisag na atay mga failure, inigpangita nato sa gidalira nato siyang mabadsyagan. Tungod kay mercy and truth of God met together. Gitagaan taghigayon. Masuko na ang kamaturan, nagtugan ang kamaturan, pero ang kaluoy naglabaw mga igsoon.
aron tagaan taghigayon nga makaduol ta sa Dios sa matag karon ug unya. Ayaw gyud itolerate ang gagmayng mga paglapas. Ayaw gyud itolerate ang mga ginagmayng salaod. Ayaw gyud itolerate ang gagmayng kalibutanong mga butang. Gidumtan sa Dios ang kalibutan. Magpalain mo akong mga katawhan, nagaingon ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ang pangabubuho sa Dios gipugnan ug iyang gipalabaw usang iyang mga pagkaluoy. Ayaw pag-ingon nga ikaw na'y nagsukod sa imong kaugalingon na okay raman nga butang ang pulong sa Dios mo'y atong nahimong basihan mga igsoon. Kaya akong itugan ani nga adlaw ang Dios wala magkinumidya sa iyang mga pulong. Unang panghitabo nga gihukman ang kalibutan sa panahon ni Noah, halos 100 years nga gitrabaho ni Noah ang arka. Bisa na mga tao dili matinuhuon nagyaga-yaga ni Noah, pero wala siya ma-discourage sa mga pagbiyay-biyay sa mga tao. Kung dili padayon niyang gibuhat ang arka sa pagkamasaligon nga kung unsay gisulti sa Dios, moabot ang panahon sa pagtuman niini. Ug kini nga panghitabo gihatod ni Pedro nga mensahe sa church sa iyang pag-ingon, in the same word the heaven and earth which are now are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. Sa maura gihapon nga pulong kaniadtong langit ug yuta gilaglag pinagig tubig. Sa maura nga pulong ang langit ug yuta nga atong gipuy-an karon gitagana na sa kalayo alang sa dakong paghukom sa mga taong dili Dios nun ug pagalaglagon. Palayo kanato kana nga mga panghitabo niata sa pag-enjoy sa faithfulness sa Ginoo. Hallelujah. He is faithful to forgive our sins. Nga kung ang Diyos magpasaylo, kalimtan niya ni mga igsoon. O sa daghang paagi, sa daghang butang kita mahugawan, pero maningkamot nga makabatyag sa iyang presensya. Ang faithfulness sa Ginoo nagpabili ng iyang abiding presence sa atong kinabuhi. Sa atong panagtigom na ang presensya sa Diyos, ato siyang mabatyagan sa atong mga pagdaig, sa atong mga pag-ampo individual, mabatyagan nato ang Ginoo sa atong mga pagpasalamat. Ug sa matag panahon nga ato siyang mabatyagan, nagkumport ni nato sa kalipay nga dili malitok, naghatag kaligon, naghatag kalulot, aron nga adunay mga paglipay, pagkumport sa atong kinabuhi. Mabatyagan nato sa iyang kalulot ang healing power sa atong mga kaluyahon, forgiving power sa atong mga sala. Magpabilin lang tang faithful sa Ginoo, o dili nato dula-dulaan ang atong faithfulness. Dili nato putol-putulon ang atong faithfulness. Kung nakasugod na ta sa diretsong pag-alagad, padayon ta mga igsoon, kay ang Diyos matinudanon. Sa dihang si Abraham mikumit sa iyang faithfulness, naglakaw sa pagtuo up to the fourth generation. Kang Abraham, Isaac, kang Jacob, o kang Levi, fourth generation. Si Levi gitagag higayon sa Dios nga magdawat sa tanang abot sa mahin sa ikapulo sa tibuok Israel. Nagpasabot nga ang faithfulness ni Abraham mikatay up to the fourth generation. Na nag-enjoy si Levi sa pagdawat sa tanang butang nga iya sa Dios. Kung ang atong faithfulness mga igsoon atong ipadayon up to the fourth generation, may mga anak nga timan-an sa Dios nga mahimong mga instrumento i-bless sa Ginoo. Si Abraham wala makakita sa gisahan nga mahimo siyang dakong nasod, pero bisag naa na siya sa lubnganan, giisgutan siya mga igsoon sa iyang mga anak, o nasaksihan sa kabuhatan ang paglambo sa Israel, pagdaghan, pagsanay sa Israel, tungod kay dunay usa ka tawo nga nagbarog nga matinud-anon na tubangan sa Dios. Usbon ko aning adlaw, remain faithful in the Lord.
And we shall reap the faithfulness of God in the future. Amen. Dili lang blessing, kung dili bisan pa sa imong kaliwatan ang panalangin sa Diyos. Ug dili na dagon ang taong matinud-anon. Ang matinud-anon nga mga tao ubanan sa Diyos. Ang matinud-anon nga mga tao, ang mga promesa sa Diyos magakahitabo. Layo pa, daghan pa ilanatan sa mga blessings sa Ginoo. Kung nakasugod na tag matinud-anon sa Diyos, dili magbakak ang Diyos, dili ko mutuo nga wala kay namatikdan sa mga blessings sa Ginoo. Dili ko mutuo nga wala kay nabatyagan sa mga blessings sa Diyos. Sa dihang nagsugod tag pagkamatinumanon, ato siyang gikahadlukan lamaw kay sa tanang butang. Ang gusto na kong ibilin ani nga udto, mga igsoon kaudtohon, ayaw patintal sa imong faithfulness sa mga katarungan nga kalibutanon. Ayaw pagpugi ang imong faithfulness. Ayaw pagpaharangi ang imong faithfulness sa daghay katarungan, panahon sa kalisod, panahon sa mga problema, daw muungot ang imong faithfulness. Dili hinuon makalihok ang faithfulness sa Diyos, kay nakita nga ni urong ng imong pagkamatinud-anon. Pero sulay ang Diyos, makahimo siya sa talagsaong mga paagi. May paagi siya nga labaw sa imong paagi, tag-iya siya sa tanang panalangin, tag-iya siya sa kinabuhi, tag-iya siya sa imong kaugmaon, tag-iya siya sa tanan aning kinabuhi. Be faithful unto the Lord. Ayaw palimbong sa imong kaugalingong opinion. Ayaw palimbong sa opinion sa uban. Kung nagpasagad sila, wa sila magtuman, ikaw nga nakasugod padayon. Kaya ang faithfulness sa Diyos magaandam sa imong kaugmaon, sa imong kaliwatan, o sa imong kinabuhi. Manindog kita ani nga adlaw. Nag-enjoy kita hangtod ani nga adlaw sa faithfulness sa atong Diyos. Gisaan ni sa taas nga panahon. Ang butang nga atong na-enjoy ani nga adlaw. Kung nag-enjoy kita sa faithfulness sa Diyos, malusan po nato siya faithfulness nga kinabuhi. Faithful nga kinabuhi. Asa magkakaroon kung wala ka maabot sa pagtawag sa Diyos? Unsa man imong kinabuhi karon kung nagpabilin kang makasasala? Matag irog sa orasan ang kinabuhi nagakalaglag. Makadungog ta matag karon og unya mga disgrasya sa kamatayon nagalihok. Kamatayon nga bunga sa atong pagkamakasadanon. Kamatayon na resulta sa paglaglag sa yawa sa kinabuhi. Kining kalipay nga atong nabatyagan, bunga ni sa faithfulness sa Diyos. Kining atong pag-alagad, bunga ni sa faithfulness sa Diyos na atong kinabuhi. Hinaot nga ang atong faithfulness nagsukad sa atong pag-ila sa Diyos. Nagsukad sa atong paghigugma sa Ginoo. Kining atong pag-alagad nagsukad sa atong pagkahadlok sa Diyos. Nga bisag walay tao nga mutanaw, matinud-anon ta tumangan sa Diyos. Bisan walay tao nga mag-agda kanato, matinud-anon ta tumangan sa Diyos. Ug dili ka magmahay sa imong pagkamatinud-anon, andamon sa Diyos ang imong mayong ugma. Tag-iya ang Diyos sa tanang kaayuhan. Tag-iya ang Diyos sa tanang panalayan.
ug ang presensya sa Dios nga yang gipapuyo sa atong kinabuhi. Nagandam ni natog luna sa gingharian nga wala na pagkatapos. Remain faithful in the Lord.